kuno. Dapat Mura maging kuno leader. kita Ginoo. Oh, dapat at mag-imitate ang leadership style sa Ginoo. Hindi ka na yun dahil. Ano to? Selfless. Kan ako ng leader nga dapat handa ka no ka nga unahon makalimta na nimo imong kagalingon basta mauna ra nimo imong member. Kaya na ba. Pero Murag bisan sa- bisan og na Dili ko na distract ka. dili ko na ng tao nga ay leader lagi ko ngano magbuot man Ikaw lang may ako maghawod leader, ba? ina na ba? Dapat ikaw mo accept kag suggestion, opinion sa laing tao. Dili ra jud nga imuha ra jud mo pabuot kay ikaw may leader. Decision tanan. Oo. Pura man eh. Ganun ko ani. Dapat kabalo ka mo handle sa imong tao ba nga. Dili yung porket ikaw ang leader, ikaw ang tanan masunod. Dapat makaano pud ka sa ano sa imong mga member. Ha? Kay? Wag. Sila man na. Oh, masahe sakto na na masahe. Oh, magsimba na sila. Hay sa kahoy. Magsimba na sila, guys. Wala nice lagi kag bag. Shout out sa Tagiyas bag, uy. Sisa na si Sis In. Diya sa Kuan, Amerika. Na sige ka nang ang kaluyan sa Ginoo. Sayuhan nag-aso dito, oh. Ha? Dili man, dili. Okay ra kay diri mo ko magkuan. Wala pa daw na siya. Lamping mo. Isa man ako kuan guys kanang naagan na lang man na si Zadana. Namubo lagi ko ganiha pag larga ni Las Nicole. Diyan ako gibuhat di ka niya di ah. Si Janggi. Katang nagtungtungan diha anja. Katudad to kay nagkalat man to des ni Agin. Jahan na Janggi file diha na. So mangita pa ko buhon makangaris junjun na sa butangan og kuan. Tungtunganan. Jawadi ko ni uban magsimba kay di man jud pwedeng bisaan na mo ning muhang bahay lagi di pwedeng bijaan. Diya kay na may daghang kadung kabuntak dari guys kay na may daghang kadung mo ayo kay mamanit og guys kindi. Mga utility mamalit na sila guys kindi naghuman nagpamahaw. Man di na pwedeng bija siguro jang hapon mo simba mini Papa Idi. Mara gito guys grabe na hang ka bliss kadto sa Ginoo guys. Salamat kadto sa Ginoo nga mga tao lagi nga gihimog instrument. Sugod sa pag-vlog guys hantud karon grabe na ay mga tao nga naila na mos kahanginan pero grabe ka love ko nila. Like ni Ma'am Bisminda grabe sobra-sobra, ni Ma'am Bitani sobra-sobra kaadto ni Ma'am Ging salamat kaadto, Sis Ansan Planton salamat kaadto. Grabe din yung ng pag-love nila guys. Daghan naman kaadto mo di na mo naka madahag mention tanan. Ja especially jud to si kuan kanang nanood babaka dani sang vlog tan-aw babaka. Labi na si Sir David ug si Ma'am Regina diha sa Davao. Naapa ba siguro na sa Danis kuan nakipag-meet man na sa una dari. So katong mga uban nga na diha ma-mention si Sis In salamat kaadto sis nanood pa ba ka danihang video. Comment lamang pud ug nakapanood pa ba ka. Ug sa kuan si Ma'am Ging hadlawon na pud sa Texas karon grabe si Ma'am Ging. Bitaw ganahan na jud ko dani magpaatubang sa kamera day guys kay nice ka juga ang mga bombil. Jaga dali-dali po ko guys kay aron nabong kainit sa Japan ja. Kuan mo bulay ko ganihan. Kanang magluto kog utan ron kay ganahan lagi kristil nga utan. Ganahan na sa ganang utan ba nga nang magutan ko.
Pero sige man yung kugutan, pero utan na lang po ko kay na mas Cristel. Diyan ako itanom dari guys nga serpentina na. Daghan man kog serpentina nga kuan pero arang gibutas ka ang. Kani limonsito hapon ni sangi balhin kay diha man na. Oh. Kani siya tambis ni. Tambis. Diyan ako gitugsok didto nga kuan oh. Miracle fruit. Karong malandong dari kana kay init na kadto diha guys. So magluto sa ko guys uguan, utan kay basig manguli na to sila gikan nagsimba. Ato ni tanawon ug unsa ni buwakan ni kay aw say color sa buwak dani. Kani sure mo ko na ni yellow man ni siya. Ato usa kay pink man to. So haram pong gikuan guys, balik-balik naman ni atehang tanom guys kay sa man nga Domingo man ron kanang wa man ko makaabali na magsimba pero naan dako kadto di siya hang gabi-gabi oh badyang manis buhulong. Pero mahal kadto ni siya guys sa time nga pandemic. Barigited na kuan. Salamat kadto Ma'am B ang portahan di ah. Salamat kadto. Utan guys nga sikwa o galugbati o malunggay kay mo lagi ni mulis Cristel mara ni iyang ganahan nga sabaw. Diya kuan ko ni kanang di kuan ba tawag dito kanang pork bitaw nga di marinate kanang unod bitaw nga pork nga di marinate ko. Wala masunog ha, sa patis yun. Wala sa Marinit masunog. magud na. Na may kuan kanang buwad ug kanang binirito nga unang. Sayang pagkado ni sabaw gabi. So niud to ta guys, salamat kadto sa mga grasyan. Ikan din na sila nagsimba. Salamat sa mga pagkaon. Mga guys, Monday Wala, Papa. wala lang dinit, wala lang is. Bawang na. Ayun, bawang din. Gana ni ka bawang na sinunog. Kananas man ni. Giyan. Nalano na niya. May ato, wala nito. Maninda ka ako man ni. Ano ba yung gosh, manila sa una? Ipak mo sa una man ni. Yung bako pa ng balay kayo ko ang ilak man anak kaya naon sa kaldilaw. Diba? Katundi kwanto sa tapos sa kwan sa katulba. Kung murag tungtungan dito sa katul. Ang dali. So ano guys, sa una guys, diskarte ka dugutan ng Manila nga maninda ko pag liber mis mapailis mga tindahan ba mga niripak mo man ni. Pila ko edad ato eh. Ay, Gitri mo ka. bili bata. Bata pa ako na pa sa Nairobi. Pero dati picture ni mo nakita na nga ang kamay mo naninda kong palamig. Suli kay hangin. Mahal na araw. Walay klase. Walay ako. Kaya tawag din mo diyan ni Kuan. Ma'am Jackie. Ma'am Jackie Mount. Nagluam. Ma'am Dima. Ano ito? Ma'am Dima. Nakalimutan. Bere ba ito? Oh. Bere? Dima Bere. Ay di ay. Yung mga hatag ninyo. Yun. Sa banan, hindi mo Parang makalimutan. ba ito? Kasi hindi mo makalimutan dahil. Mami sila. Family. Kasi Ma'am In-In. Si Sheila. Si Tiangsan. Hindi. Ma'am Ging. O. Life saver yun na ako sa Ma'am Ging. Sa una kay katong na-shutdown dito akong laptop niya. Mo research na dito. Hindi ko kang-graduate. Kung wala na nilap ni Buato niya. So, niya, dili ba ito wala ito masave kay imbis na i-save na ako kay na-shutdown naman ng laptop na nihilak ni Mayo ato. Pero si ate, nakaya ni mo wala kay laptop eh. Wala mo na ka. Cellphone. Kung wala man sa mukuli ko itong cellphone niya, kung cellphone good ato kung sa good. Hindi man makadownload og Microsoft. Cellphone niya. Pati ang kong keyboard nga. Ay, Bluetooth sa Eh, shout out cellphone. din mo dahil si Ma'am Marquez. Bibi, Ma'am, Bibi Marquez. Sigla pa ka na ni Ma'am Bibs Marquez. Bibi. Bibi ba? Bibi mo, di ba? Bibi mo tawag. Hawaii. Kuwan day, kaila nila sila ni Ma'am Ging. Sa radyan Ma'am Ging, hala, haya ni Ma'am Ging. Uy, nasa Texas na po. Wow. Texas. Yan na dyan na, basta
Yung mga anak tanan nakahumalang eskwela. Sa una, bilisod sila palit og gatas, o bilisod sila palit og kuan, pero tanan yung mga anak mga doktor. Dagang treatment. Nya dili kuan siya kanang ano sige kayo ba nga nakapaeskwela ano. Pero gud nato nga pati yung lisura nato nya nakapaeskwela pag kali siya. Kusulti ko na siya kanang wala sa na dito katakos nga gatas para ipagatas sa iyang kinawamuran ko no. Ay taon pa. Kay iyang Kung sila manguran niya, pero doktor ka karon. Ako dito kalitan yung Maagi mo dito sa kami. kung imunig ka future na ko maka man medyo nakapalitan akong kaabi nga manamahaw jugog asin ra ang kuhudan nya straight jud na sa katuig jud na wala jud nila Di kinubong to. kung di na kadabutan Sa Manila naman to. na yung mata ko kasi ate hatdan na ni papa nya nagtanan ako sa lamisa kay naa na tinuguhog Di mo tong time mga guys na Luya na di mo tong time mga kanang nakuhaan daw ko nga wa pa trabaho. Yan ay bayad sa service sa sakit. Eskwelahan. Bayad sa among gipuy-an kag schedule to ang monthly guys. Wa ko trabaho. Yan nami mga daghang mga giutang-utangan ana. Grabe na una. Among sweldo sa tura bayad sa utang. Kay Bayad din nanay. Pildo. bayad sa iyang pag-alaga yung nanay ganun. Yung nanay nga nag-alaga, as tita G din una. Sunod si nanay. Marami isura niya. Malagi na ka ng nikamot ta para maka survive ta. Luy ko sa una katong sakitong kay ko nya ipatapiton na sa bungbong ng tambal basta na ning orasa moinom na kaani naning orasa manginis na ka na parang tumot-tumos bungbong ba. Nga naglina ako sa bintana kay ang bintana na to Yeah. kay ana-ana man to kanang murag Karaan ba? Putaw nga no. hawa nga abli-abli ba. Wala Nagagina ko ako. gana. Nya Hindi, gahigda na, tulog na silang duha. nya kuan mulit pa din si mama. Nakailot na ako mo bilhan ko na yung glitter dito sa lamisa niya na paliod to. Anak, kanak. Kasaan mo rin mo eskwelahan nga di maabtan ba? Dali-dali ko na Di guli. ba agi mo ko dito sa hay, nagkanang magwas kong alauna kay mag-inventory ka. Diyan ako tuwa, makalimtan ng ang puntahan pa dyan na to, katong ID ra, ang yami ba? Nanananin mo ng gilid. Ay, nagsulod Di yung card ra. Oo, naapay na. Ito si mama dito letter. Karaan naman gusto nga pultahan niya, maablihan na to sa paslakan mo. Ano ang gulgulo niyo ang kilig sa ano card ba? Yung screen door nga kahoy. Hindi kayo. Na mag-uul ako kay wala nakuha na baka sila mo sa service kay iya may service sa city niya among trabaho. Ay, gumdong katoting Valentine's Day niya, nag-communion ko niya, namalitan ni mama katong cake, Valentine's Day ni mama. Nagnanadid. First communion niya, ako may tambong. Mm. Nga, ingat sila nga. Agi mix and perfecto, likod sa simbahan, kay ato may merkado ba? Likod sa Pure Good, bagi man ako Palit lang may grosses na ngutana pila. Pwede ba wala Ano man to, 50 bigyan lang? man to, di mo siya depikto. Ay, dili mong gutukik. Mura naman itong ginagmay nga. Cupcake gani. Cupcake. Yung muro ba itong ma-afford sa una, binibili sa itong balon. Grabe na sila sa una kay sa kagmay pa na kay Balik 50 nga flowers. So, kuhan Sa mag-ipon. una, makapait ang mga 50 nga flowers. Kung bibili ito na ito kabuo. Hmm. Kinagabot na sila surprise. Sulod ako sa kwarto. Mamon, mangguto nga na heart dahil upat kabuo. Karon lagi kay wala mo surprise na kung wadag ko na inuon mo. Asa man ta na, siyempre importante unahon sa yung mga importante paliton. Kaya so na nagimod sila pamagi. Dili, nagkatigulang ba yan? Nagdaghan na imong priorities kinabuhi. Na kay mga balayro mo sa eskwelahan. Nauna ba wala pa. Yan ako pang kantidad sa kwarta karon. Pero guys, grabe jud na mong kablis sa tanan. 20 pesos. Sa tanan-tanan guys, grabe na mong kablis kay ang full support ni Crystal. Di jud na ako nakaya guys. Sa sobrang kadako. Sa iyang question, di na mo nakaya man ang hilak di ko sa Ginoo. Pasalamat. Yeah, pero Hilak ko. mas Kay peso gani, wala kay gasto na. Yeah. hilak jud kong taman guys kay kanang sobra kay ko ka kanang Ang gagay bilis karon kay kay mga mga tanan. tanan naghihapon ko. Kaya nga no, katong time nga nadyo sa una-una pero wa jud ko nagtanong og galit sa tao nga insulti anak. Yampo minila nga nga na. Wa jud ko mo bato ka na guys.
katong giniingon bitaw nga asa ko pa-eskwela, asa ko hindi ko na pa-eskwelahon nga wala ko may power lagi, wala may kwarta, wala may Walay kakayahan ko no. kakayahan nga mapa-eskwela na mas Nicole. Wala face-to-face jud nimong istorya ba nga madunggan nimo ako imo lang mangipalawas sa Karon na din star pulin sa gawas kina. Nya mo ingon na ng tao nga training nakakol. ikaw guys. Ako lang isulti dani guys mo nga Na din star pulin na dito sa Nicole sa barangay. Tarpaulin sa Uslub. Tanang barangay dili sa Uslub guys. Na didto makita nimo nga nainaw ni Nicole didto kay sa aplikante lagi sila sa graduate lagi siya. I-determine ba sila nga sila ang aplikante? Ako ray pakita din ninyo guys Sa naka-display Oslo. sa mga kuan. Kada na makita na mo dito sa ano gahapon guys dito mi. Uy, si kuan lagi si Nicole lagi na lagi kay tanan ba yun? Yawan na wanted naman sa atin. Tanan ba yan Ito mo nga? guys, Romsod, ito mo dito na. Ako siya itod niya ni Wali mo picture dai. Nakatawa na. Ha? Video? Pero naka kuan portrait. Ano napita din gibutang? Ato galing murag kuan ba? Karaan nga bangko go dito, di Ito ba na may sa una pa Di ba kuan nan bang di ba na naman kay tanod ko Hanto day dito sa series kay atos kuan kay nakakita man si Ma'am Ruth dito sila ha. Yay? Oo, sa kita man ko Sa kada. Tibok, Oslo lagi na. Sa tanang barangay sa Oslo. Butang. Ah, depende. Kung naay aplikante ng barangay ay butang. Wala yung taga-kasiris. Sa Luka, wala man. Oh, kasiris. Katong ginaunhan, kasiris man. Wala na sa Murag series. tulot sila kas taga sa kasiris, nya taga poblasyon mo, taga butangan sa poblasyon. Tanawan duha man may. Wala makahila ko guys kay Aplikante pa na ha, wala pa training, aplikante. Pupata ka balo sa resulta. anang nagibutang sila sa mga Gi ano, gi-post na sa police station para mabalaan kung usa among record diri sa among barangay sa tibok Uslog unsa among ano gani nga wala ba may mga di pambuhat nga dautan sa Diyan focus man kay si Indre kay sige siya Dili, itong atbang ang mangguna bang nang mo. luoy mo gud kay Tigulang na mo siya unya. Iyang pagkakurog maka na ganing murag mura mag seizure seizure ba? Unya. hadlo ka. Iya na oh, Oh, ya hadlo mo siya. akong duulon og tay nga na iluhig na ako sa kanay. Okay ra kanay. dilan daw gud sa mga tapad na mo Unya kay nang luhod man me. Alangan ma-distract makuan niya nung siya basta niya ba. matumba unsa ba Matumba, ako ra ba na siyang likod niya at bang kailan mo Unya siya lain niya pagkakurog ay inana unya naginana ko niya mga tapad. makapusog yang ano ba Inana ba? Ito sige track ito. tremors ba Unya, inig mulod siya. Dili siya mulod atong luranan. Ano siya sa loob para siguro makasandig siya ba? Kung gano'n na nga ba si matumbag galit. Mga pala edad di ay. bulan na Sinta na siguro. Mga Hindi ganun mo good. Wala si Di, Alay guys. ang among mga kauban good, nagsimba, mga senior citizen, mga kamera, hindi ganyan batanon. Wala siya kauban ng mga apo. Wala lagi. Wala siya Wala usa. siya usa. Muto. Pag pisgawid diyo kay nilingin. Ang buta naman ako siya mo siya galwa iyang mata ba. Ito gailak ba no? Nakabantay ko ano niya pag unang sunod Dili niya. pa kumanog simban tanyo giduol nang sa. Oh, nilakaw, iyan maglakaw Okay naman po siya. Nakita na ko 7-Eleven at bang. Okay naman po siya. Okay siya. Abasin sa iyang kagulang mo na siguro. Dili pa. Na ano siya. Lahi ba yan? Iyang ulo mo pag minana mo Magana ko. Kana Na ganin. may gulang dog na kanang Tugdaw karon Dili, Dili, dili na kanang- normal iyang. kanang mag-anak ba? Ano mag-anak ba? Di, di jud pa. Kabalo kang magulit og Lahi man ang anak, may sakit naman na. Nana ko yung ulo ba? Ya. Na kuyawan ko kay basi. Kabalo ka nang magbakho nga mo hila, kung maghagulgol. Ting ana. Hallelujah. Pero siya nihilak, nagluwa ra yung mata. Tawag ko blow ba siya? Wala may tripan. Kamu yung kitanaw kay basi na tumbaw niya ba lubis ka ay. Among imbis na mo yun ang migmisa, na-distract me kay, pero ko ba lagi po ni migmisa? Kaya kita bang to, kita bang to. Wala. Feel ako sa... Na-distract ra sila kay hindi kuya wan hindi ba magalalahon ba ng mga tiguang. Ako nakabantay naman ko niya si Inday. Pagluhod ra Pagluhod na mo si Inday, murag na ano yun si Inday nga ti. Napay bata nga yung gili-gili itong nanay ko mukhi pa ba yung wala ko. Okay nagkurog na dito. Yeah, kurog lang lagi siya. Kurog siya. Mukhi kaayo. Nga na ra mo kay dali kay kumaluoy. Kanang yung mga kaunuran ba? Dapat Mura ko napunta Ginoo. Oh, dapat at mag-imitate ang leadership style sa Ginoo. Hindi ka na yun dahil. Ano to? Selfless. Kan ako nung leader nga dapat handa ka no ka nga unahon makalimta na nimo imong kagalingon basta mauna ra nimo imong member. Kaya nga ba.
Pero Murag bisan sa- bisan og na Kuray. Dili ko na ng tao nga ay leader lagi ko ngano magbuot man Ikaw nga may ako maghawad leader, ba? ina na ba? Dapat ikaw mo-accept kag suggestion, opinion sa laing tao. Dili ra jud nga imuha ra jud mo pabuot kay ikaw may leader. Decision tanan. Oo. Wala man eh, ganun ko ani. Dapat kabalo ka mo handle sa imong tao ba nga. Ano. Dili yung porket ikaw ang leader, ikaw ang tanan masunod. Sunod. Dapat makaano pud ka sa ano sa imong mga member ano. So, Humble ka. na-distract na sila guys ha, pero nasulod gihapon sila una. Ang galanta sa pare ni galanta pud sa tigulang. Pilgin ako nakabantay na to si father nga sige gabes katuluming ako an. Tubangan kayo na. Tubangan ba? Hindi pa may magkunggay na niya. Napagpuhon, ano ko po niya. Kung nabasin, mga naman doon siya. Ma-distract ko, kinakiliran, manggod siya, kinakiliran po sa iyang likod. Basta yung aral lang dito siya. Feel na ko. Hindi gibantayan to ni Inde kay basi sumako matumba ba. O gani niya, kilid siya. Kinakiliran, kinastos likod, kinakiliran po po. Hindi po babasin po ngayon nga kita may nasdool pero wala to. Tabangan. Tabangan. Pero okay naman siya, pag sunod jud niya, nga po jud siya, nagampo siya. Ano basin po kitugnaw siya? Or May trikpar, Di trikilita. naman po yung mga tigulang ngayon kung anak ko. Kana laging dala siguro sa kapas mo. Pas mo sa kusog ba? Mm. Nga. Kurkurog na. oh, Gulang na basta- siya oh, niya. Maglakaw, magnana. Uy, Oh. ko niya Gulang na makay- siya niya, ano Yan, na siya. magkalikod na ba siya gamula si Nanay Lita? No? Uy, kayo. Hindi siya, nagdala pa siya payong, nga taas ka. Taas kayo niya. Sige siya kuot sa iyahang kuan, sa iyahang sling bag kay ko siya panyo. Ngay Panyo. pahit sa iyang mata siguro. Gusto feel ako gahilak ba siya or wala. Basta ka na ganing manguro nga nagbakho. Pagulgul mo yung ana, yung nak... Nga pa yung pagkurog ko niya. Guru, maklaro mong gudi mo yun rin. O kagana mong gud siya. Iyahang mga panik kay mo kuan jud. Yung ano jud, Ang uyog po. Ano to sakit. Na-feel ako. Feel ako mana dito siya gibati gyud. Amon kabalakan, gusto niya. Siya ra Tumba ba niya, sa- galing kod baya mi. Oo niya siya ra usab ba. Mukoy pod. Karon ba mo naka-encounter na ito? Basig, Naglilingkod dogoy na na yung to siya. tapad niya. Kung okay ra ba siya niya. Alangan po kung ano nimo. Nga tapik ko ni mo na naunsa ka. Hindi mo bili kay maluwi na. Kasi maghihana mo sa maghiting nga iya din balikan. Dilo mo na. Ang mga tapad dugay galing makaabot sa lingkuranan kay mga gulang na kayo. Kasi dumagiti pa na. Lola, simbagya ko. Balikan jud niya kay minaan jud niya sa binti. Yung balik mo po magyapon. Nga na sa una mahurot na naman nagijahang allowance dahil kay guys kay basta. Pero kanang mga kasi Punta ka pangayo, kanang nas freedom Ah, niya. wala na. Taan mangayo na po. Dili naman na maayo. Ngayon siya makibaw Mga kuwan man na, mga tapad man trabaho ng pinana. Okay, kas ka to. So mga to guys, ilahang sa topic. si Bulan nga na maligyag kandila ba yung siya nga guy. Taon ko day ko koy halin. Ang kwarta kay wala ko day kwarta, 150 na lang to kay wala ko allowance na. Ang 100 akong gipayat og balik 20. Nya naluoy mo ko niya kung mo wala na sukulit na 100 na hanya akong gipayat balik 20 ra. Gigapos ko niya, yung ko salamat ko day, giwa ko dito yung halin. Lam, to kayo to. Ko grasya jud to kayo. Nagay jud ko yung siya nga agad ano day, lang tiday gasan. Muilak na ba jud ko inana? Uy, may ka nang ilakani jud ni kuan. Tigulang na ba niya? Ang mga classmate na Pero balik nag-review ka ato no. nag-review ko. Yung siya nga. Daga naman na, kahit dool mo, day. Ano ka, day? Nga na, siguro sunod mo, day. Kahit dool ba? Siguro na inani Sa Boulevard. Yung siya nga, sir, ano, tatay, mga tatay, gud mga utanan. Sige, day ha, baning kamo to, jud mo, day, kahit yung mga word of wisdom, gani nga may di ka surrender, Siguro na mga blessing in disguise, gani. Kay gina Siyempre. si Crystal po di ba ning story po to si Crystal nga katong pag nursery niya nga napin yung duol niya nga yapuan ng kaka. Sa ato? Katong siya nga kahilap jud mo katong nag-interview pa ka sa Dili to. Tigulang. kuan sa kanang ning kuan pa ka exam pa ka nga nakapasar ko siya sa exam. Tugong tayo mga mama nag Nas freedom man. Kato jud Grabe di nga nakamaligtan nga nang pisa sigulan niya. Dagan ko na maligid ka ng kandila. Nya gulang na jud kay siya nga wala ko siya. Bayan na kay. Bayi, wala ko pamahaw dai. Ako makauban god niya. Wala man ako makauban niya. Ulahin man ko palit. Wala ko Oo, di ba? Palitik ko Dai dai. kapalit jud na. mas Muta malaki 150 akong kwarta. Wala saon na lang lang. Fourth year man ko ato. Mo graduating na nagclasses na lang kog mga pang board ba.
So, sige, hatagan ako ng 150, pinarabit tayo pliti pa uli ba? Tantan, tagaan ko gano, allowance o pang review ni Ma'am Bibi Marquez. Tagaan ko na yung Balik ra mga good. Gismil, nakaingon ko ang tanan na nataba niya na ako, no? Hapit mo 50 mil. Salamat ka doon ni Ma'am. Dala sa board, sa tanan ako, tanan sa Margie, board. salamat. Board exam na ako sa tanan. Allowance na ko anang 4 months nga nag-stick dumagiti allowance. Requirements na ko og balay siya. Wala gina guys, wayan jud ta sa Ginoo. Usay Kanang out of wala lang damo nga Nowhere yun katod jud panahon na di ba namatay man si Kinit wala hugan ay wala pa namatay si Kinit ato yung si Kinit nga review ta man ay ko dili sa ko siguro ko mo review Kinit kay kwarta lagi. si mama yung nangutana jud ko ni mama mo board exam ako kay nga bago pa lang ko graduate niya ang gasto ba niya ang pangutana ko sa tuition sa board para kanang review kay 10,000 man wala 10,000 niya mag-down nag 1K kuno ika August kay July man ko ni graduate di ko lang ayun na sige si mama sige lang go mangutang lang ta tantaan kay na may usahay na ni contact nimo Sa YouTube. YouTube Nice number ba? nag number Si Kuan na to, Si si Ma'am Marquez. Marquez. Ma'am Bibi Marquez. Marquez Ay, Kaya tanong ano? si tao tayo po ni si Salumi Ramo, ni Marieta Ramo, kaya nakatabang ko lang yung full time dito, grabe. kato mo to nga sige hatag number contact gipasa po ni mama nako kay mo to na nga nag-contact na ako mo to nga musta pila day nga pila imong ano nga sige ako'y bahala sa imong board exam mo to wala 100 na yung gihatag sa tiguan. oh 100 na to ha dili jud bawasan lang ako to balik 20 kay 100 nya ingon mo gud siya nako nga wala pa siya pamahaw nya perting inita si bulan nya pista gud to way pamahaw to kuno siya halin ko nga sige nang imo na Nya lang mga undas masukli pa to tuwa ni Padasi. pagtaan ang tagilak adlaw tungala Ki, pulpid ni mo nang imong ano, board exam. Ato, larga ka dito. Kuwag boarding house. Balik mo, bayad at magpadala. Pinalagot ta sa una na kuha na nga katong Katong pandemic pandemic. pa. Oh, Bisag walang wala gyud ta kung naara tay gamay muhatag tas lain Oo. niya taan-taan na isda si Papa dagang kaayo na mo nag kaya ganing ano, gamay ray Pasok yan, apila mo nga ako. mo share ka niya. Oo, Dako kanang- ng Gamay ray mong ihatag. Sabi, ayo, mga ibig daw ng kangkong day. Sige, gawa lang ng kangkong diyan. Ya. wala ka balo ba? Lagi nagsinta ko kwarta lagi. Nagdagan na po pala eh. Ano na ako na lagi nagsinta ko kwarta na. Kaya sa una guys, na yung padaan mo guys, pero hindi na ako guys sa account ni Papa. Ni Papa Kato po Iggy. siya, niagra po na siya kay ingon siya nga karon Hindi na ng mabalik pandemic na man, pandemic. mabalik naman sa pandemic, muundang na po po na siya kay siya ra po bahala sa Ang mga pagkaon. Oo, So weekly pandemic. guys, di jud mi mahutag pagkaon weekly kay padadaan media kada weekly. Patinganan jud ka guys kay mo kalit transaction nga o nanay palit ninyo ka ng kinahalan yung ang lamisa puno na sa mga pagkaon. So mo na mabalik yung mga pagkaon guys. Anong time na do Bukas. wala pa kadyo ko nag-vlog ato no? pandemic mong gud to. Ito ang vlog. So grabe na mong ka-bliss nga tanan jud. Kanang salamat kay Lord. Kay usa pag kanang ang salamat sa Ginoo guys nga nakaanak ko nilang duha nga ingani sila ka ilutan. Ayun nagdaig na kay ano. Di bahala na sila. kay died na po diwan. Sa So maro ko guys sa- sa naglong story mi diri habang nangaan mi kay Sandy man ron dia. Dias ni Agi. Family Day Sunday. Oh, dias ni Aging Sandy. Wala man mi sila makasimba kay si Cristel RO man na siya nagka Sabado diya ka kuya na siya nagka Hindi na ako kamatud sa iyo ba. maulan siya ba. Anong Yun ba kapag nakatami, niagi? pero Pero Ginoo ko di mo na kailangan. nak sa dugi-dugi na kay Wala na sayo. siya, kanino, mapirmi ka sa sunod. Kay Sila tag mindset ba ya? Pero naigi nga jud nga tawo nga dili kay hing simbaho tungod kay nga na anak ko sila yung rason pero di punta ka ano nila ba sa Lain-lain, o. lain punta ano perspective. moro to guys kay usa ganihan magpangitas niyang Yawe. susi. Karon nasa imong susi. Di magbutang ang nawala man. Kung nagi- Dito ko na nagibutang na. Dito ko Sige na na nagibutang. guys, bye. Sige na guys, kay ngita siya susi asa na kay amo na din mong ihatod si Cristel. See you in my next video guys. I love you. Salamat sa inyong pagpaminaw sa amuhang mga story. Thank you for watching.